so right, having you near me, holding you Pansit. near me. Alone tonight, it feels so right. Alis geng, nyari deh geng. Bilang alis. So right. Ay. Hey, bate dah. Ada. Aku ni depan. Ano nyo kayo ko to? Tahu gitu ada mo. Dapat na sekarang pa ni kami ni mo. Silang kuan, nyari deh. Nyari. Ha? Put. Bilang air ini, nyari deh. Selamat ya. Kuan ni. Terus mari pak. Selamat. Jalan deh. Selamat karaoke. Pranipol itu. Kisah kata apa? Mana don. Wala. Medyo lang na. Esa na masalamat kay. Esa salamat kay. Una na ta masalamat kay. Ang lamig na pasalamat ka na daan. Dagang salamat. Salamat Dudi. Wala may dagan ng istorya. Ulit mata. Ito, ano na na. Eh, mga palahubog ko ta. Papaulio na jud na rin eh. Sige. Salamat ka. Kanta ka ng goodbye ka to air supply. Goodbye. Ang taon na ako na din basta. Taon na rin ako ko kung salamat. Yeah, daw ka gyapon. Last term mo dikit pa tayo. Papal na. Gamay dyan. Boleh na lang. Boleh na lang. Boleh na lang. Ya. Salamat gawing nagawa sa kunting kasiyahan. Salamat dong si mong birthday. Yan. Salamat tayo'y magkasama uli. Salamat at sa pabawi ng buhay may darating na araw. Gapon gid. Unang kaligayahan, Ha? tunay na kaibigan. Wala ka pag yung tamiga Sa pa kay. mga Birthday mo dito sa Katimunan. salamat Umis na yung tayo'y magkasama. Yati si bundak mo talang ulan dito kayo. Parang kali ay. Kayo. Tunay kong kaibigan. Salamat. Pwede naman ito. Birthday mo ka na, di ka bilang.